Ani ang atong team karon sa Jacinto Extension, Barangay 32D ning Dakbayan sa Davao. Kay laing beneficiary ni sad ang ato ang tunulan sa atong solar radio transistor nga hatod mismo sa Orion Foundation sa atong programa nga One Radio Campaign. Ato na ilailahon atong beneficiary karong adlaw. Unsay kompletong pangalan po? Irene Gubalani. Amo na i-turn over sa imo ma'am ang regalo no nga solar radio transistor sa Araman Foundation dawata ma'am ug sa DXDZ. Nganong nanginahanglan gimo radyo unsa ka importante ang radyo sa inyong pamilya? Ay maminaw ko og balita. Oh, mga balita. Ma-update ka sa mga katikaran no, pinagi sa papaminaw sa radyo. Oo. Sige ma'am, unsa imo nga ikasulti pod no? Naba kay mga anak nga naga-module karon? Naapod. Oh, sige. Sakto kay na ma'am kay ang DXDC natay programa matag Domingo no ang atong radio educational program madungog pod na sa imong mga anak makakat-on pod sila dagan sila ga pakuha sa atong mga program pod matag Domingo. And sa mga balita pod ma-update. Congratulations gikan sa Team RMN, Moto Mission accomplished mga kasama. Ato nang na-turn over ang atong solar radio transistor hatod mismo sa Araman Foundation sa atong One Radio Campaign. Kauban si Radyoman Joel Beray, kini si Radyoman Amy Genita. Tatak RMN.